Incumbent Municipal Councilor sa lungsod sa Magsaysay sa Misamis Oriental, lakip anak sa kasamtangang barangay Kagawad o Regional, target sa illegal nga droga, arestado sa search warrant operation sa PIDEA 10. Ano yung report ni Cyril Chavez? Adlawng Lunes, dungan nga gipang sulod sa mga personal sa PIDEA Region 10, AFP o PNP ang tulo ka mga panimalay sa lungsod sa Magsaysay sa Misamis Oriental. Dala-dala nila ang tulusab ka mga search warrant batok sa tulo ka mga sospitsado. Sikop ang 49 anyos nga si alias Koy Obs, 15 kasamtangang municipal councilor sa lungsod. Ang warrant giserve mismo sa balay sa sospek sa Purok 1, Barangay Candiis. Positibong nakuhaan ang sospek og naa sa 5 ka gramo sa gituwang shabu nga mobalor sa 34,000 pesos. Dakpan sab sa iyang panimalay ang 38 anyos nga si alias Mikmik, 15 residente sa Purok 1, Mauswagon, Barangay Kibungsod sa nasangpit nga lungsod. Sa pagpatuman sa search warrant batok kaniya, nakuhaan ang sospek og naa sa 20 gramo sa shabu nga mobalor sa 136,000 pesos. Nasayran nga anak sa kasamtangang Barangay Kagawad sa Kibungsod ang sospek. Arestado sab sa susamang adlaw ang 48 anyos nga si alias Alpims, 15 residente sa Purok 5, Barangay Artadi sa susamang lungsod. Pinaagi gyapon sa search warrant ang sospek giilang regional top target sa droga. Modus niini ang pagtabok-tabok sa laing-laing lugar aron magpayhot og droga. Galihok kini sa Misamis Oriental, Bukidnon ug sa Caraga Region. Nakuhaan siya og 110 grams sa sabu nga nagkantidad og 748,000 pesos. More than 100 operatives and 11 ka units ang atong gigamit ganina. So, because it is planned operation, nakuha na to ang advantage. Wala na to sila natagaan og opportunity nga musukol. Matod sa PIDEA, daw sindikato sa illegal drug trade ang mga sospitsado. 15 na himong protektor na sabdina si alias Koy Obs, 15 konsihal sa nasangpit nga lungsod. Gawa sa pagtulak og droga, nalambigit sab kuno ang grupo sa mga nahitabong pagpamusil sa Hingoog City sa Misamis Oriental. Iyatong driver ang napusilan patay og iya pud tong high ace nga gigamit didto sa Talisayan. So ang PNP under investigation naman na, so dili lang ko mag-comment ana, pero factual lang ako nga iyato ka driver og iyato ka sakyanan. Karon ana na sa kustodiya sa PIDEA mga suspitsado og mag-atubang og kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Mibalibad na ang mga suspek sa paghatag og pahayag. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.